Usa ka parent leader sa barangay Gunob, Lapu-Lapu City ang gikatahong gi-hostage sa usa ka compound nga wa mahatagi og social ammunition cards. Ano resulta karon? Adunay live update exclusive si Luan Mirondina. May Bob, nunot sa kalibog, konsikin sa ang makadawat sa social amelioration cards, misampot na hinuon kini sa kasagmuyo sa uban o gani mihatod pa kini sa pagpang-hostage. Gikonpermar ni Kathy Ladaga, social worker sa CSWD Lapu-Lapu City, nga usa sa ilang mga parent leader sa barangay Gunob ang giingong gihulga og wa pagawsa sa usa ka compound nga wa mahatagi sa social amelioration card. Nahitabo ang insidente niadtong Abril 6 sa alas 11:30 sa buntag. Pag kinsa gid tinuod nga makahilak gid sa kadlo kay gusto na magawas ako ang kuan, ang amo ang parent leader di man gyud siya pagawason unless di siya mohatag og form. So dalag yung panghulga, sumutong nanawag na lang gid siya sa ako nga ma'am, pasabang ko iha ko ikaw pasabot aning pamilya ka kay dili man gid sila maminaw na ako bisag unsa na ako og pasabot. So muna siya nahitabo ma'am. So part of kung literal na tong pagsabtan, wala inoon siya gamitin hinagiban pero wala siya gihold gid siya ma'am. Milanat og kapin duha ka oras ang gihimong pagpasabot sa taga CSWD ngadto sa mga mulupyo sa dapit, una pa nakagawas ang parent leader. Si Mayor John Ardahong Chan sa iyang bahin mipasabot ngadto sa mga upunganon nga dili tanan ang makapahimos sa social amelioration package, hinungdan nga dili tanan ang mahatagan sa social amelioration card. Ang dakbayan sa Lapu-Lapu may 48,000 lang ka mga beneficiaries. Atong giingnan ang social worker, ang atong DSW, ang CSWD head na to. Kung mahimo ang atong tagaan og form, katog yung karapat-dapat na lang para dili siya magdahom kay kung matagaan ko kag form basta nagtuo na ka na qualified na ka. Inya wa ka kadawat sa kwarta panahon sa hinatagay. Miingon niya ka ang kwarta gibulsa.